Sa ngalan samahen ug sa Anak ug sa Espiritu Santo. Amen. Ang grasya sa atong Ginoong Hesukristo ug ang gugma sa Dios ug ang panagiusa sa Espiritu Santo manaa kaninyo. Manausap kanimo. Mga igsuon ko ni Kristo ang atong gisaulog karon ang memorial ni San Basilio ug San Gregorio Nacianceno. Mga igsuon, mahinulsol kita sa atong mga sala aron maandam kita alang sa pagsaulog sa santos nga misa. Kaluhi kami, Ginoo, kay nakasala kami kanimo. Ipakita ang imong kaluoy ug luwas sa kami, Ginoo. Kristo, kaluoy, kaluoy kami. Kristo, kaluoy, kaluoy kami. Ipakita ang imong kaluoy ug luwas sa kami, Ginoo. Kaluyan unta kita sa Dios nga makagagahom sa tanan ug pasayloon sa atong mga sala. Dadon unta kita niya ngadto sa kinabuhing dayon. Amen. Magampo kita. O Dios nga nagtudlo ka sa imong simbahan, pinaagi sa mga panig-ingnan og pagpanudlo ni San Basilio ug San Gregorio, itugot na ngamuyo kami, nga makakaton kami sa imong kamatuuran, diha sa pagpaubos ug sa kanunay magbansay niini, diha sa paghigugma. Kini among gipangayo, pinagi sa mong Ginoong Hesukristo imong anak, nga buhi ug hari uban kanimo ug sa Espiritu Santo, Dios hangtod sa kahangturan. Amen. Kinutlo gikan sa unang sulat ni San Juan. Nan kinsaman ang bakakon. Ang bakakon mao kadtong nag-ingon nga si Jesus dili mao ang Kristo. Siya ang kaaway ni Kristo kay gisalikway man niya ang amahan ug ang anak. Kay ang nagsalikway sa anak, nagsalikway usab sa amahan, ug ang midawat sa anak, midawat usab sa amahan. Busa ampingi gayud ninyo ang mensahe nga inyong nadungog sukad pa sa sinugdan. Kay kun inyong ampingan diha sa inyong kasing-kasing ang nadungog ninyo, magpabilin kamo kanunay diha sa anak ug sa amahan. Ang gisaad ni Kristo kanato mao ang kinabuhing walay katapusan. Gisulatan ko kami mahitungod niadtong buot mulimbong kaninyo, apan gibubuan na kamos ni Kristo sa iyang espiritu, ug samtang ang iyang espiritu anaa kaninyo, wala kamo magkinahanglan ug laing magtutudlo. Kay ang iyang espiritu magtudlo kaninyo sa tanang butang ug matuod ang iyang itudlo kaninyo. Busa, sunda ang itudlo kaninyo sa espiritu.
ug pabilin kamo diha kang Kristo. Busa, mga anak, pabilin kamo diha kaniya aron makabaton kitag pagsalig ug dili maulaw nga moatubang kang Kristo sa iya unyang pagbalik. Ang pulong sa Ginoo. Salamat sa Diyos. Salmo responsorio. Ang tanang kautlanan sa yuta nakakita sa makaluwas nga gahom sa Dios. Ang tanang kautlanan sa yuta nakakita sa makaluwas nga gahom sa Diyos. Awiti ang Ginoo og bag-ong awit, kay naghimo siya og katingalahang mga buhat. Ang iyang tuong kamot nakakabot sa kadaugan alang kaniya, ang iyang balaan nga bukton. Ang tanang kautlanan sa yuta nakakita sa makaluwas nga gahom sa Diyos. Ang Ginoo nagpahibalo sa iyang kaluwasan. Sa tubangan sa kanasuran, iyang gipahayag ang iyang katarong. Nahinumdum siya sa iyang kaluoy ug sa iyang kamatinud-anon alang sa balay sa Israel. Ang tanang kautlanan sa yuta nakakita sa makaluwas nga gahom sa Diyos. Ang tanang kautlanan sa yuta nakakita sa kaluwasan nga gihimo sa atong Dios. Awiti nga malipayon ang Ginoo, kamong tanang kayutaan. Singgit kamo sa pag-awit, awita ang pagdaig. Ang tanang kautlanan sa yuta nakakita sa makaluwas nga gahom sa Diyos. Ang Ginoo maanaa kaninyo. Manausab kanimo. Kinutlo gikan sa Ebanghelyo sumala ni San Juan. Himayaw ikaw, O Ginoo. Kini ang gisulti ni Juan sa diha nga ang mga kadaguan sa mga Hudyo sa Jerusalem nagpadalag mga pari ug mga Levita aron pagpangutana kung kinsa siya. Wala magdumili si Juan pagtubag kanila. Mitugan siya sa walay lipod-lipod nga dili siya ang Mesiyas. Kinsa ka man di ay nangutana sila. Si Elias ka ba? Dili, mitubag siya. Ikaw ba ang propeta nga among gipaabot? Nangutana sila. Dili, mitubag siya. Ug sila miingon, Nan, sultihi kami kung kinsa ka, aron may ikatubag kami sa mga nagsugo kanamo. Unsa may ikasulti mo mahitungod sa imong kaugalingon? Si Juan mitubag, Ako mao, ang tingog nga nagsinggit sa kamingawan. Hawani ang dalan nga agian sa Ginoo. Kinsa ang gisulti ni Propeta Isaías. Ang mga sinugo pinadala sa mga Pariseo. Gipangutana na usab nila si Juan, kung ikaw dili mao ang Mesiyas, ni si Elias, ni ang propeta, nganong namunyag ka man? Si Juan mitubag, Ako nagbunyag pinaagi sa tubig,
apan may usa diha kaninyo nga wala ninyo hiilhi. Muabot siya sunod kanako, apan ako dili takos bisan gani paghubad sa higot sa iyang sandalyas. Kining tanan nahitabo didto sa Bitanya, sa tabok sa suba sa Hordan, diin namunyag si Juan. Ang Ebanghelyo sa Ginoo. Daig ikaw, O Kristo. After more than a week, sa ulog tas Pasko, ang kalipay, kaon, parties, inom, ug daghan pang mga buhat nato nga para kanato makapalipay, makapasadya, nga makaingon ta nga Pasko gyud ay. O naasad ta nining bagong tuig, naasad nato kining mga resolutions, mga plano unsay angay natong buhaton niining mga adlaw niining tuiga. Mga buluhaton nga atong giplanuhan nga atong matapos niining tuiga. Apan ang pangutana mga igsuon, unsay plano nato diha sa pagpalambo sa atong pagtuo? Og mao ni hayan makalimtan nato, maayo kaayo ang atong pagpangandam sa mga externals nga mga buluhaton, apan usahay makalimota sa pagpalambo sa atong pagtuo. Ang atong santos nga ebanghelyo karon ato nadungog nga gi-question nila ang identity ni John. Kinsa ka man? Who are you? What are you? Panahon na unta ni Juan, nga kung siya gipangutana kinsa ka man, daghan gug kaayong misunod niya. Pero ingon siya, dili ako si Elias, dili ako ang Mesiyas nga inyong gipaabot. Igo lang ko nag-andam alang sa iyang dalan. He remained humble. Kay gusto niya nga iyang ipasaka si Jesus o ipadayag diha sa katawhan. Gahapon, nagsaulog kita sa solemnidad sa mahal nga Birhen Maria, inahan sa Dios. Ug ang simbahan nagtudlo kanato diha sa atong pagsalig kang Maria sama sa iyang gibuhat. Nagtudlo siya kanato nga unta makaila kita ug makakaton diha sa iyang anak. Itudluan ta niya nga gikan sa pasungan hangtod sa tiilan sa krus kita magmakanunayon diha sa atong pag-uban kaniya. Ug karong adlaw mga igsuon, makapangutana ta ngano ang simbahan mipili niining maong ebanghelyo diin nagsulti kabahin sa pagpadayag ni Juan nga magbubunyag kabahin ni Kristo. Sa una natong pagbasa, miingon didto, pabilin kamo diha kaniya aron makabaton kitag pagsalig ug dili maulaw nga moatubang kang Kristo sa iya uniyang pagbalik. Nining pagsulod nato sa bagong tuig, gipahinumduman ta sa atong personal nga pakigsuod sa Ginoo. Ug labaw ni ana, unsaon nato pagtuman ang misyon nga gihatag sa Ginoo kanato. Nining pagsulod sa tuig, gipahinumduman ta. Gahapon gipahinumduman ta unsaon nato pagsunod si Jesus. Ug karon usab gipahinumduman kita ni Juan unsaon sa pagpalambo ug pagpabilin sa atong pagtuo nga malig-on. Ug makapangutana ta, kinsa man di ay ta? Unsa may rason nganong niata niining kalibutana? Nganong miabot pa kita niining tuiga? I'm sure dunay misyon nga gihatag sa Ginoo kanato. Ug gipahinumduman ta nga dili bahin sa atong kaugalingon, kun dili bahin sa Dios
nga naghatag nato niining tanan. Usahay sa atong pagkinabuhi mga igsuon, nagtuo ta nga kita nay Dios. Nagtuo ta nga kita nay tag-iya niining tanan. Bahandi, gahom, o bisag unsa niining kalibutana nga iyang gipanalangin o gihatag kanato. Gipahinumunduman ta ni Juan nga dili kita kundili bahin sa Dios. Nga unta ma-focus ang atong pagtuo, ang atong pagsalig ngadto sa Ginoo. Usahay madata sa atong tawhanong kinaiya. Nga nagtuo ta nga kita nagyutag-iya nining tanan. Mao na usahay makalimot ta pagpaminaw, pagpamalandong, pagsunod sa kabubuton ug unsay planos Ginoo nato niining tuiga. Unta ang atong mga plano, ang atong mga tinguha, ang atong mga damgo ug mga pagbudlay magkatakdo sa kabubuton ug planos Ginoo alang nato. Mao na usahay daghan kay tag problema tungod kay nganuman magbuot-buot ta. Gusto ta nga ang atong pagbuot mo'y matuman, dili ang kabubuton sa Ginoo. Kung nang gipahinuman ta ni Juan karon, dili bahin nato, kundi bahin ni Jesus. Mga igsuon ko ni Kristo, nagtudlo si Juan kanato sa usa ka bertod, kining bertod sa pagkamapaubsanon. Kung ang garbo na gani og ang pagkamapahitason, mao ni magpuyo sulod kanato, maglisod gyud ta pagpaubos sa atong kaugalingon. Ang tan-aw nato sa atong kaugalingon nga murag kitay labaw, o gani ang tan-aw nato sa uban sukwahi kay sa atong kaugalingon. Ato untang batunan kining bertud ni Juan sa pagkamapaubsanon, aron sa ingon masuod kita ug mas makaila kita ug mahaadto kita ni Kristo. Unta ang atong pagtuo mulambo, dili lamang kutob sa Pasko ang atong pag-ila kabahin ni Kristo. Even at the foot of the cross, mahimo tang magmalig-on hangtod nga makaangkon kita ni anang kinabuhi nga walay katapusan. Sa dili pa nako tapuson kining maong pagpamalandong mga igsuon, kining pagpaubos, lisod baya gyud kaayo, labi na og ang nagpasiatab sa tong kinabuhi kining garbo. O kana bitawng ang tan-aw nato sa tong kaugalingon, kita nagyoy sakto. Kining bag-o patang pare, usahay muguwa gyud ni atong pagkaasyos, no? Na makaingon tang, uy pare be ako. Sa dihang na-assign ko dito sa Mandawi, gitawagan ko, Father, dunay mo kumpisal. Nya, paminaw ni Father, murag di na gyud to pwede unya-unyaon. Karon na gyud Father, karon na. Unya ako nga nagduha-duha kay duna ko'y misa, duna nalay 30 minutos para magsugod ng misa. Pero tungod kay duol laman ko, no, ako na lang yung giadto. Pag-abot nako didto sa balay, hiingon ko sa tiguang nga may hapon ay niingon ang tiguang, kinsa ka? Unsa imong tuyo dinhi? Ingon po ko, pare ko nay, mukumpisal man ka. Wa ko makinahanglag kumpisal. Wa ko'y sa basin kamo, mga pare, dagagsa. Natandog ko. Nakaingon ko nga, sus, ning tiguangan eh. Pero sa dihang pag-uli na ko, simbahan, nakapamalandong ko. Ang pagkapari, kining tanan nga atong mahuptan, dili manday ato. Iya manday nis Ginoo. O na nga, og wala pa ang pagpaubos, kung ang garbo mo pa'y nagpasiatab sa akong dughan, basig na yaw-yawan na tunako tong tiguang, pero kay buhat man sa Ginoo,
milakaw nga mapaubsanon. Ug mao ni hagit nato mga igsuon niini ikaduhang adlaw sa tuig. Nga unta mubarog kita, manlimbasog ta. Nga unta nini atong panaw sa kinabuhi, makabaton ta niining pagka mapaubsanon. Kung gusto ta nga respetoon sa uban, gusto ta higugmaon sa uban, atong batunan ka ng kinaiya pagka mapaubsanon. Amen. Mga pag-ampo sa katawhan. Mag-ampo kita nga mamahimo kita ang ngayan nga pagatawgon nga mga anak sa Dios. Ug mosalig kita sa iyang panalipod ug motuwaw kita. Ginoo, dungga ang among mga pangamuyo. Ginoo, dungga ang among mga pangamuyo. Nga ang mga binunyagan, magkinabuhi nga matinud-anon sa ilang dignidad, isip mga anak sa Dios, ug magmakanunayon sa ilang panaad, sa pagsalikway kang Satanas, ug sa iyang mga buhat, ug mualagad sa Dios sa simbahang Katoliko. Mag-ampo kita. Ginoo, dungga ang among mga pangamuyo. Nga sa higayon, dasdason kita sa atong kahuyangan, kalibog, ug sa mga pag-antos, nga magpalaban kita kang Hesus, nga nakabuntog sa kalibutan. Mag-ampo kita. Ginoo, dungga ang among mga pangamuyo. Nga panahon sa gubat ug kagubot, ibalik pag-usab sa Ginoo ang kalinaw ug kahusay sa atong hunahuna ug sa katilingban. Mag-ampo kita. Ginoo, dungga ang among mga pangamuyo. Nga pinaagi sa bag-ong kasangyawan, ang katawhan makakat-on sa kamatuuran ug usbaw diha sa dalan sa kaluwasan ug gugma. Mag-ampo kita. Ginoo, dungga ang among mga pangamuyo. Nga ang halangdong sulugoon sa Dios, Teofilo Kamumot, obispo, mabayaw na sa kadungganan sa altar. Mag-ampo kita. Ginoo, dungga ang among mga pangamuyo. Nga ang mga matuuhon nga nangamatay na makadangat sa langit nung gingharian. Mag-ampo kita. Ginoo, dungga ang among mga pangamuyo. Itugot ka namo, Ginoo, nga tapos kami gipakaon sa imong pulong ug pan sa kinabuhi. Malampuson unta kami makabuntog sa mga pagsulay sa kinabuhi ug ipatunhay namo ang kalinaw nga gibilin sa imong anak. Kini among gipangayo pinaagi ni Kristo among Ginoo. Amen. Amen. Adlaw sa Pasko, kami abot. Mayutay kung gasa, kanino bisan ditaku. Malakoy bulawan, sarang ikagasa. Bakoy pulong, gawa malitong sa uban. Aning akong awit, kapos na kong awit, inatag sa langit, ug imo karon. Mga igsuon, pag-ampo kamo, aron ang ako ug ang inyong sakripisyo, dawaton unta sa Dios nga mahan, makagagahom sa tanan. Dawaton Dawaton sa unta Ginoo ang sa sakripisyo gikan sa imong mga kamot, alang sa pagdayeg ug paghimaya sa iyang ngalan, alang usab sa atong kapuslanan ug sa tibuok niyang santos nga simbahan. O Ginoo sud-unga nga maluluyon,
ang mga gasa nga among gihalad dinhi sa sagrado nga mga altar sa piyesta ni San Basilio ug San Gregorio. Hatagi kami sa pasaylo aron maghatag kami dungog sa imong ngalan. Kini among gipangayo pinaagi ni Kristo among Ginoo. Amen. Ang Ginoo manaa kaninyo. Manausab kanimo. Ibayaw ang inyong mga kasing-kasing. Amo nagibayaw ngadto sa Ginoo. Magpasalamat kita sa Ginoong atong Dios. Angay ug matarong. Santos nga mahen, Dios nga tunhay makagagahom sa tanan. Angay matarong gayud nga magpasalamat kami kanimo kanunay ug sa tanang dapit. Kay imong gitugot nga magsadya ang simbahan diha sa piyesta ni San Basilio ug San Gregorio. Sa ingon nga imo kaming gilig-on pinaagi sa panag-ingnan sa santos nila nga kinabuhi. Imo kaming gitudluan pinaagi sa ilang pagwali ug gipanalipdan pinaagi silang pangaliya nga nakapahimuot gayud kanimo. Ug busa uban sa panon sa mga anghel ug mga santos nagaday kami sa imong kahalangdon sa walay hunong nga pag-ingon. Santos, Santos, Ginoong Diyos sa kagahuman, puno ang langit ug yuta sa imong himaya. Hosana, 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 Hosana sa kahitasan. Santos gyud ikaw o Ginoo, ang tuburan sa tanang kasantos, ipadala ang imong espiritu aron pagsantos ni ini mga gasa, aron mahimo kini alang kanamo nga lawas ug dugo ni Hesukristo among Ginoo. Sa pagpasakit siyang kaugalingon, mikuha siya og pan, mipasalamat kanimo, may pikas ug mihatag niini ngadto siyang mga tinun-an ug miingon, dawata kini ninyo nga tanan ug kan-a, kay kini mao nga akong lawas nga itugyan alang kaninyo. Sa samang paagi tapos sang panihapon, mikuha siya sa kalis, ipasalamat kanimo pag-usab, mihatag ni iningadto sa iyang mga tinun-an ug miingon, dawata kini ug panginom kamo nga tanan gikan ini, kay kini mao ang kalis sa akong dugo sa bag-ong tunhay nga kasabutan, ang dugo nga iula alang kaninyo ug alang sa tanang mga tawo, aron ang mga sala mapasaylo. Buhata kini aron paghandom kanako. Atong isangyaw ang misteryo sa pagtuo. Si Kristo namatay, si Kristo namahalan, si Kristo balikan. Aron paghandom sa kamatayon o pagkabanhaw ni Hesukristo, naghalad kami kanimo amahan, nining pan sa kinabuhi o kalis sa kaluwasan. Nagapasalamat kami kanimo, tungod kay imo kaming giisip nga ngayan, nga muatubang ug mualagad kanimo. Imo nga kami nga mga lawat, sa lawas ug dugo ni Kristo, magkahiusa diha sa Espiritu Santo. Hinumdumi Ginoo ang imong simbahan sa tibuok kalibutan, himuo nga mahingpit kami diha sa gugma, uban ni Leo na among papa og ni Abit among obispo ug sa tanang mga pari. Hinumdumi usab ang among mga igsuon nga nangamatay, malaumon nga mabanhaw sila ug ang tanang nangamatay diha sa imong kaluoy.
Dad-a silang tanan sa pagsudong sa kahayag sa imong nawong. Kaluy kaming tanan, himua kaming angayan nga makaambit sa kinabuhing tunhay, uban ni Maria nga inahan nga ulay sa Dios ug sa iyang ug ni San Jose nga iyang asawa, uban sa mga apostoles ug sa tanan nga mga santos nga nagatuman diha sa imong kabubuton latas sa katuigan. Uban kanila, amo ikaw nga daygon ug amo ikaw nga himayaon, pinaagi ni Hesukristo nga imong anak. Pinahagi kaniya uban kaniya ug diha kaniya. Gihatag na kanimo makagagahom nga mahan. Diha sa kayusa sa Espiritu Santo, ang tanang dungog ug himaya, hangtod sa kahangturan. Karon magampo kita samahan atong gamiton ang mga pulong gitudlo kanato sa atong manunubos. Amahan mo nga anak ka sa mga langit, pagdaygon ang imong ngalan, muabot ka na mo ang imong gingharian, matuman ang imong pagbot, dinhi sa yuta maingon sa langit. Ang kalano namo sa matag adlaw, ihatag ka namo karong adlawa, ug pasaylua kami sa mong mga sala. Maingon nga nagapasaylo kami sa mga nakasala ka namo, ug dili mo kami tugyan sa panulay, hinunua luwas sa kami sa dautan. Mangayo kami kanimo Ginoo ngay mo kaming luwason sa tanang dautan. Atagi kami sa kalinaw nining panahuna, aron tinabangan sa imong kaluoy, mahalikay kami kanunay sa sala og mahilayo sa tanang kasamok, samtang nagapaabot kami nga malaumon sa pagbalik ni Hesukristo among manunubos. Kay mo man ang gingharian, ang kahumog ang himaya, hangtod sa kahangturan. Ginoong Hesukristo, nag-ingon ka sa imong mga apostoles, ang kalinaw ibilin ko kaninyo, ang akong kalinaw ihatag ko kaninyo, ayaw tanawa nga mong mga sala, kundi ang pagsalig sa imong simbahan, og sibo sa imong kabubuton. Hatagi kami sa imong kalinaw ug kahiusa, ikaw nga buhi ug hari, hangtod sa kahangturan. Amen. Ang kalinaw sa Ginoo sa kanunay, manaa kaninyo. Manausap kanimo. Ipakita ata ang panag-inig sunay, panagdait. Peace, peace. Cordero sa Diyos, Kinimaw ang kordero sa Dios nga nagawagtang sa mga sala sa kalibutan, bulahan ang gidapit alang sa panihapon sa Ginoo. Ginoo, dili ko angay nga makalawat kanimo, apan ipamulong mo lamang og mamaayo ako. Magampo kita.
Human kami mabusog sa santos nga pagkalawat, nangamuyo kami o Ginoo, nga tungod sa panag-ingnan ni San Basilio ug San Gregorio, maningkamot kami pagsangyaw sa ilang gituhuan o paghubad ngadto sa buhat sa ilang gitudlo. Kini among gipangayo, pinagi ni Kristo, among Ginoo. Amen. Ang Ginoo manaa kaninyo. Manausab Ug manalangin kaninyo makagagahom nga Dios, ang Amahan, ug ang Anak, ug ang Espiritu Santo. Amen. Nahalad na ang misa atong dadon ang kalinaw ni Kristo. Salamat sa Diyos.